No Build Zone girekomendar sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo sa may sitio Upper Cantipla, Barangay Sudlon 2, kundi nahitabo ang pagdahili sa yuta ni atong Domingo sa gabi aning unang balita ni Luan May Rondina. Gikurdo na ang napo ka mga panimay sa sitio Upper Cantipla, Barangay Sudlon 2 nga apektado sa nitabong pagdahili sa yuta niadtong Domingo sa gabi. Sagad sa mga panimay dinhi, napahakan ang kwarto o baka kusina. Hinuunway ni usa sa mga mulupyo dinhi ang naangol o nakalas. Kay dali dayon silang nakahikling dihang ilang nabantayan nga milihok na ang yuta alasay sa gabi niadtong Domingo. Gisusi ni Consihal Jerry Guardo ang apektadong dapit. Mato ni Consihal Guardo, iyang irekomendar nga to sa barangay nga dili na tugutan ang dapit nga matukuran pa og mga panimay. Ang mga balay dali dapit nga side are actually in danger zone. So dili siya gid safe and stable ang ilang foundation sa ilang yuta dire. So dili gid siya, para nako I would recommend to the barangay, dili gid siya advisable nga makapuyo pagpagbalik. May gitanyag na usab nga relocation site ang lokal nga kagamhanan alang sa mga apektadong pamilya, apan sagad kanila naghimo lang una og mga barong-barong at bang sa ilang mga panimay kay dili nila buot nga malayo sa dapit tungod sa panginabuhian. Ang Mines and Geosciences Bureau kon MGB7 sa gihimo nilang landslide threat advisory mipahibaw ngadto sa barangay sa dakong risgo sa landslide gikan sa dapit na hitabuan paingon na ngadto sa Sudlon 2 proper. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan May Rondina, GMA Regional TV Live.